One TV Newsbreak. NGCP misaad nga aksyonan ang power outage nga nakaapekto sa serbisyo sa Muelsidos. Misaad ang National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP nga magpatuman og konkretong lakang aron masulbad ang nagbalik-balik nga brownout nga nakaapekto sa mga konsumidor sa Misamis Occidental kon Misamis Occidental 2 Electric Cooperative Incorporated kon Muelsidos. Gihimo ang maong pasalig atol sa coordination meeting tali sa mga opisyal sa Muelsidos og NGCP. Then girepresentar usab sa grid operator ang mga planong pagpaayo o pag-upgrade sa mga substation nga nagserbisyo sa kooperatiba. Sumala ni Muelsidos General Manager Engineer Ruel Christian M. Agustero. Importante nga klaruhon sa NGCP ang tinuod nga hinungdan sa transparent ko na transmission related outage tungod kay kasagaran ang electric cooperative ang pasanginlan sa publiko. Iyang gipasihugda nga kinahanglang unahon ang rehabilitasyon o modernisasyon sa nagkatigulang nga 69 kilovolt nga kilovolt o 69 kV transmission line. Sa bahin sa NGCP, giingon nga ang ubang interruptions resulta sa pagsulod sa bitin kon pagsaka sa bitin sa linya, mga kilat o ang pagkahagbong sa mga sanga sa kahoy sa transmission corridors. Aron matubag kini ilang paligunon ang ilang line clearing operations, magbutang og dugang snake barriers o mag-upgrade sa grounding system aron malikayan ang dugay nga pagkawala sa kuryente. Gihisgutan usab ang posibilidad sa pag-deploy og NGCP linemen dinha sa Misamis Occidental aron mas paspas ang responde sa panahon sa emerhensiya kaysa pagkakaron ana pa sa Aurora, Zamboanga del Sur ang kadaghanan sa ilang personnel. Lakip sa dugayng plano sa NGCP ang pag-ili sa kahoy nga mga poste ngadto sa steel structures o pagtaas sa gitas-on ini gikan sa 40 feet ngadto sa 60 hangtod sa 65 feet. Aron mapaligon ang kasaligan sa sistema, plano usab ang pag-instalar og real-time monitoring og control equipment sa tulo ka substation sa Muelsidos, subay sa direktiba sa Department of Energy. Human sa meeting, nagpasalamat ang pamunuan sa Muelsidos sa NGCP sa paghatag og klarong tubag sa mga isyu labi na kay ang kooperatiba may kasagarang mapasol sa mga brownout nga gikan diay sa transmission line kon transmission level nga problema. One TV Newsbreak.